Bakit? Kato dati ko chismis ko kanya manin. Ya, jadi marites ka talaga? Siyempre ata aglakla ko ta jay palengke tila makikita ko jay. Seryoso ka. Dati nakikita ko man nga kwadjak magustuhan. Manin aja yun. Kaya nagyamang ka ta si kalamit pang ichis-chismita kaming kompo-kompormit na pag ichis-chismisak. No, marites mo sa wali manin. Si kalamit eh. Dala kita nga tungtungtong na doon nga babae tatay. Nya manin aja yun. Nga uyawin da iti kwa nalukmig nga babae. Nagpangit, ngunada, nagalas, ngunada. Nagalas ka no ti nakaluklukmig nga babae, bagada nga nakababain pa. Ngunada kindi. Uyawin da ti nalukmig nga babae. Si apay ka no? Ito uyawin da. Nagalas ka no ti kwa mo no may bagay di kwa suot mo no nalukmig ka ngunada. Katawa na pa pagpagaak na pa may kita-kita din ti nalulukmig. Idore pa nalukmig na napintas mitir mo pala. Nagutong namin nagpeso na sekwa mga hanggang magustuhan. Pero mo magustuhan? Hindi sinirip ko sula. Ang peso na kutong damit. Yun na mo. Sexy. Sexy damit. Sobra. Oh. Kasi natay kayo ngayon nga ni patakder. Natirupa dagit pada may nga nakaalalasan niya kid din apo. Uyaw da nga gitsis-chismis ti nataba ki uyawin nataba ki nabakilan niya bagbagida. Sa may erne kalso tirupa da. Ngayon mo niya pang kalso ngayon kasi dyan ang pulos ti bukbukol na. Nati posting nga ni patakder nga kwa. Kikad mamikas dyan ngamin. Tapos tikod-kudil dagit apo nagrigas ngamin ti kwan. Kasi natin nakbitan nga kwan nagrigas lang uyaw ngamin. Narigat ako, iyaw na isawang mo nga Rudy. Kasi mumti nati kagan nga kwa kasi dyan. Dapat kasi dyan daw uyawin ti nalukmig ta kwami. Ti nalukmig kwa lagi dyan nga may stress. Adukan kanin dalataya. Ang adukan ko lagi dyan.